Oh, ayusa pagkalamiya pakrispihon aning maskara sa dragon, porting taging-tinga sa panit, buhatan dayog sausawan nga daghang sili, parisan dayon aning mais nga numero 16. Ayos kayo di apotay pagkaon sa unggoy. Isawsaw dayon ang maskara sa dragon sa atong sos nga daghang sili. Panukubon day sa mga singkaw nga pormang mga lonos. Asos piti-piti na pong baba sa mga singkaw. Porting pagkalamiya as tinukbanay, wa na daghang sundayag lahos. Oh, di na punta. Sugdan na nato. Kay nakatugbong man taog merkado. Kay nangita man ang mga singkaw gusto magpakapaka sa baba inig tukob. Kanipikhan natong maskara sa dragon. Ato na nang ipatimbang di alargo. Sakto sad kayo pag yutaw katilaw ang mga singkaw nga ni. Magsigil lang tag panukob og mga babaho. Karon mo tukob sa taglami-lami. Adaog dira. Pag human natong palit og maskara sa dragon, ari na punta diri sa atong mga materialis. Adi gyud na makalimtan atong mga materialis atong lutoon. Mao man ay magdag pabaho. Pag human natong pamalit, awan ay nakapsundayag bat sinata. Di na natong pikhan gidana na sa usa ka singkaw dia. Okay daog lahos. Mangita na ta diri spot sa unahan. Mulosa na taning dan nga grabe pagkalugsong una. Chili white. Saan nih? Mga adaan. Jauh dari you. Di matabas-tabas dana bahadaong kayo. Di ka kumpiyansaan lupot ang ubos kisi-kisi gyud. Nagsunod ra po ng do ka singkaw na sa luyo na to. Maginahinay lang tag panlakaw kag ibalik pas mga singkaw atong kauban. Nara. Okay, dara atong kaubang mga singkaw. Giparking usa na kadali das mga singkaw ang ilang mga sakyanan. Pasilungan ra na das ilawom sa kasagingan. Arita ni dripikhan atong lutoon sa sapa. May ni diri kay dili na ta magproblema sa ikahugas. Awan ay daghang sundaya gilosob na nas mga singkaw ang dalargo. Magtaktak usa tagamay pawa sa kainit. Kay murag grabe namang inita sa langit ron. Magatop siguro ta ugma. Okay daog arita diri dapita magdigamo. Butang na natong mga materialis dia. Agots po kay nang usa ka singkaw da kay panguhaan nagsugno daan. Pagkahuman nagkuha ra po nang usa ka singkaw daog sabaw. Ato pamantong latanan una atong maskara sa dragon. Alahos gihalingan na po nas usa ka singkaw da largo. Kay nahaling naman ay itakang na natong kawa dia. Adi ara ikahuman ilono din atong maskara sa dragon. Ato day nang pikhan butang og mga babaho. Amay nang muhumot atong loto. Abuyukan po nato aning buwak sa nalaya nga hagonoy. Plastaran pog materialis. Ausos porti ng pagkaayusa na iniglata. Humot kayo ba? Apikhan po na sa pagtimpla. Butangan dayon og pangpalasa. Aw syempre di gyud na magpauhay atong magic lami. Ato nang ibuyok dia para mulasa ang maskara sa atong dragon ba. Matik di ara. Nagbukal-bukal na pagayo. Kuwang na lang na og gamay para goods na. Mintras naglata tas maskara sa atong dragon. Nagbaniho po ng usa ka singkaw sa paglungag. Abirahan na po nato sa pagsaksak og kamote atong mais. Lunudan na nato aning mais. Ausos porting pagkaayusan ipare sa atong maskara sa dragon. Adi ara kay nahumok naman ang maskara. Ato na ning pikhan sa paghaon. Ibutang na dia sa atong nigo. Ato usa na pabugnawon. Porting pagkaayusa o. Alahos mintras nagpabugnaw ta. Ato usa ni butangan og mantika nga usa ka galon atong kawa. May nang mo crispy gyud pagayo atong maskara sa dragon ba. Alahos kay may aksyon na magbukal atong mantika. Sakto na kay ni ilunod atong maskara. Wa na daghang pasundayag ato na naihumol sa mantika atong maskara sa dragon. Kayo. Asos goods kayo portirang pagkadali nagsugod nagpuwa-puwa o. Kay daog naman ang ilawom dapit ato na ning balihon. Di matabas-tabas grabe taging tinga og panit. Porti gyud pagkaayo sa ani ron. Sakto kay ipares ani ang mais. Wa gyud bidli ba. Pagkadali ara may crispy maskara sa dragon no. Ato sa na dia kabukabuan og mantika para mo crispy gyud sa pagayo. Adera ato kunong testingan og sound check. Asos porting pagkaayusa. Piti-piti yung baba sa mga singkaw nga nirog tinukbanay. Wanay daghang pasundayag ato na nang pikhan sa paghaon kay murag grabe nang gusla nagpangladok ng mga singkaw. Kunin ka ng kuwan di. No, Garabing taging tinga o. Bungkag gyud natong mais nga sinaksakan og kamote. Ato sa nihaonon natong idibol nga sobra. Ato day nang haubon di atong hukaran. Agod sumayning hukaran na porting nakuha di gyud magsinikhanay. Asos nag sound check na pungos ka singkaw o. habog. Di matabas-tabas po, purma puglonos ang usa ka singkaw, wag yung kagwanta. Miingkib gyud grabe. Grabe. Wah, sige. Paka lang ang baba sa usa ka singkaw ngo. Awan ay daghang istorya, plastaran na tanay da sa tong hukaran. Kay grabe na makagusla Ato na ning hukaron atong mais nga sinaksakan og kamote. Kani mo may ipare sa tong crispy nga maskara sa dragon. Di gyud ka makabantay og bidli aning mais. Napagyudukot nga grabing pagkaayosa o. Ato sa nabuhatan dayog sausawan. Butang nga dayog patis ang siling nga giwa-hiwa. Isurod pud buyok ang suka nga tuba. Ikahuman butangan din nato aning materialis na tong agi panghiwa-hiwa. Aw porting ayosa sa tong sausawan. Iplastar dayon na nato diha atong sausawan. O tanawan na may sausaw. Porting na mga guslaas mga singkaw di nakahuwat, di nakapugong ang mga singkaw. Ato na po na iplastar di atong maskara sa dragon. Ayos kayo ni pahugot sa tangkugo ba. Amos mahugot pa tong tangkugo ug watay tukbon. Ang porma glunos nga mga singkaw nag-apong na. Nagpaabot na lang na sa gusignal. Nagwihiwa po nang usa ka singkaw dagpagkaon sa unggoy. Aw so sporty pud pagkaayosa na. Ato din ang iplastar da sa kilid-kilid. May ni ba naabot tay lain si masimaon. Daog dira tong finished product. Di matabas-tabas porting pagkaayosa. Katukob gitag lami-lami wa na ta makatukog og baho. Piti-piti na pong baba sa mga singkaw ngani. Ato ra wa na jud kagwanta naginhinay nagpamunit. Wa na daghang sundayag tukbon sa namo ni. Okay, habang. Oh, habab. Aba mga singkaw. Ulo dragon. May lumbuan
Grabe eh. Kain ko. Ano grabe. Ganyan kaya pa itong tabas na dito. Saw. Dakol pa. Tingin mo po, grabe. Grabe. Tama na. Ay, ito le ni. Ipadungo katong kutok lang ba kanang usab bang kuan ba? Hindi. Sama ni. Grabe, way hugot ang kugo no. Tunggu usab ka mo tutulan. Sausag ya. Ya, mga rumbo. Tingnan ko. Hindi ka darap sa. Apa na sili? Bro. Ako nagtuso na. Oh, video dulu mah ambak man dituso na. Sana. Laro. Ha? Sana. Balik tayo ko. Maigo ito na. Ang asin. Tukang, dapat itong dudong. Ini be. Dia sabab. Nabungi ka. Sabab. Kita tu papangit kan eh. Naon. Oh. Aku ano eh. No. Oh. Labak. Ada bisa. Asam tu dari kepada kusung-musing mo ba? Kasih mo do. Ini kita kusung-musing mo ba? Tahu. Enggak kali sum-sum kana mag. Objek mo. Ay, keduhan na to. Kato nito po ito ito ba? Pilmin ko na. Ha? Pilmin ko na kana kami ko ba? Ibugwak. Ibugwak. Taal na bataan. Ato may bugwak gawan. Atos mit. Abi mo ako to sa uwa kay. Grabe. Umok din ako to grabe. Dari pelotu tayo. Panuhot gino na sa silipan eh. Mulon. Kaligo pong momot mo ay iluggan. Uta-uta grabe mo. Ikaw. Grabe. Kayo sa Di matabas-tabas, kutok-kutok lang baba sa mga singkaong tinukob sa maskara sa dragon. Garabing pagkalamia, pagkakrispiha. Nya ipares dayon sa mais nga sinaksakan og kamote. Awan ay nagapasundayog, mag-shoutout sa tong mga singkaong. Shoutout kang Edgar Vale Acumbre, kang Irmar Kinatadkan, kang Acho Panakan, kang Gerald Tisoy Artajo, kang Elise Duran, kang Roel Pistaño, kang Jerry Quiso Pias, kang Shea Martinez of Kiria, kang Charlito Estaura, kang Mercy Melindres, kang Cora Galagar, kang Gilay, kang Noren Vale Acumbre, kang Ching Ocon Kotamura, ug kang Naniti Lapinid Cantano. Shoutout tanan ninyo mga singkaong, comment lang mo mga singkaong sa atong latest upload. Adto ta magkuha og first 13 comments sa atong shoutout. Dilan ta ko to mga singkaong, i-share ko like ng video para mas daghang patang matukob.